But I'm telling you, Gwen, you're not hurting me. You will be hurting the people of the province of Cebu. Mao kini ang sentimiento ni Cebu Provincial Governor-elect Pamela Baricuatro subay sa iyang pasangil nga kalangay ug kakuwang sa kooperasyon sa kampo ni outgoing Governor Gwendolyn Garcia sa pag-turnover sa mga mahinungdanon nga mga dokumento. Kini subay sa gitakdang paglingkod na unya sa pwesto ni Baricuatro dayong Hulyo. Tibutyag si Baricuatro karong Biyernes, Mayo 30, 2025 nga nadismaya siya kang Garcia tungod sa pagpugong sa mga dokumento nga posibleng makalangan sa mga operasyon sa iyang umaabot nga administrasyon. I am deeply dismayed by Governor Garcia's decision to hand over crucial documents only on June 30th. This goes against the very idea of smooth transition. Unlike other LGUs, Governor Garcia has also forbidden meetings between my team and her department heads. This lack of cooperation feeds a perception that there is an ongoing effort to hinder my administration from a strong start. Asoy sa transition team head ni Baricuatro nga si Attorney Edmond Lau, nipadala sila og sulat kang Governor Garcia o sa Department of the Interior and Local Government kon DILG kung nasa ilang gipropose nga unta mahatag na ang mga dokumento on or before June 15. Ikaduhang hangyo nila nga unta sa mga adlaw gikan sa Hunyo 16 hangtod 30 magtagbo unta ang transition teams nila Baricuatro o Garcia. Ug ang purpose gyud sa transition nga walay unnecessary disruption kaya gikinahanglan reasonable time ang ihatag sa incoming administration nga mabasa o ma-evaluate ang kaning mga documents aron makaprepare ni nga makapadayon sa delivery of public services on day 1. Giklaro sa transition team ni Baricuatro nga lakip sa mga dokumento nga angay nga ma-turnover sa Administrasyong Garcia mao ang contract and inventory in LGU properties, mga LGU transaction, assessment report ug uban pa. Dugang nila nga importante nga makikita ug makadawat na sila og updates gikan sa Local Financial Committee aron walay kalangay sa paghatod sa mga serbisyo ug dili madugay ang proseso sa mga bayranan o payable sa lalawigan. Natuo ka mo nga in-ato kadako ang responsibilidad. Mahimo ka nag-usa ka adlaw which is till June 30. Kunya, din-an pagyuta na makikita sa mga heads departments. Kung sakay rason nga patitan man ang incoming administration na dili makikita, makikistorya ang mga heads of offices. Mao ni ang senaryo. If madayon ang ilang gusto mga obstruction or delaying tactics nga unya na sa June 30, maka-afford pa kita nga magbulat karon ang katawhan mayo tag lungsod lani o sa kasyudad. This is a province. There will be a disruption of delivery of services. Gisuwayan sab sa MyTV Cebu News Team nga kuhaon ang habig ni DILG Cebu Provincial Director Dr. Jesus Astrillo apan wala kini maabti sa atong news team sa pagbisita siyang buhatan. Wala pa say formal nga pamahayag nga giluwatan si Garcia sa maong mensahe ni Baricuatro. Kini si Eliza May Piñaranda alang sa MyTV Cebu.